Hello guys, good morning, good morning. So 1:37 in the morning. Today is July 9. July 9. It's Monday and actually akong off today and we are invited sa actually this is a team building sa One Bats family, no? Yes! Buto gina niya dapat. No. Buto gina dapat niya. Hujaka. Hujaka sa... Hujaka. Oh. Hujaka kita. So, invited me. Wala pa may kabalupod ko akong padulong. Akong kauban ang, of course, the Bigil Queen of Iligan. Excited na ka? Yes, of course. I am very excited. Excited na ka? Yes. So, nag-prepare pa sila. Actually, mga around 2:30 ito mahawa na sa... Yeah. And And we prepared everything, our among mga papers, documents na kailangan. So everything is well planned. So I love One Bats. we already full. Are we already We full? already full. Nagkaon mi ganina. We already full. So in other words, buang na ka. Buang na. So, inana. Let's Excited na ka. Hello. Ano name te? Ban-ban. Van. Ang saka sa One Bats, Stevan? Paan ka ng sito gana. Dispatcher. Dispatcher, okay. Excited na ka sa atong team building? Yes, very Kung sa'yo excited. mong paghahibalo, asa tamad to? Sa sa'yo mong paghahibalo? Imagine kayo na iboloy. Dayan. Uy, kalasangan. Uy, ma-excite na mo dito. Ay, nga kalasangan lang. Uy, basta, ma-surprise na lang mo. Mang good. Ha? Ayun. Ang sa'yo mong name, te? Cheryl Joy. Joy po ka? Cheryl Joy. Excited na ka. Kung sa'yo mong hibawaan niya, asa mo mga to? Sa'yo mong paghibaw? Sa ako na ibawaan kay Dahilayan. Dahilayan. Dayan. Lagpot dire. Pero excited gapon ka? Yeah. Ikaw diha? Sorry, ni dili. Yeah. Asuncion. Kumusta ka di Asuncion? Well, I'm good. Unsa ka sa One Bats? Ha? Unsa ka sa One Bats? Mascot. Gano'n ang mascot. Hello! Hi! Ready na mo? Ready na mo sa iyong motor experience? Ready na mo yan? Hi! Padulong na ta. Aha na padulong card. Sa? Road TV. Road TV. Walang road sa May road sa Road TV. Grabe ka ang experience sa dalan. Makakita ng mga itoon. Kana. Tanawa. Ata padulong dito. Oo na ang atungan. Diha. Ana, excited ako. Ay! Diyos ko. Upos na Maria. Ginahan ka sa Diyos. Oh, look at that. Look at that place. Oh my God. That's so lovely. Di ko sure. Layo siya kay siya mo. Na-feel gina ko. Di ko sure kung nakaan na si Cara David. Eyewitness ka ni. Kung na-discover na ni nga place. Or kung hapit na nilang Apo Wangod. Di ko sure. Gamay na lang piti. Gamay na lang dyan yung Pretty Wangod ng lugar. Grabe no. Grabe naman.
my God. Ginuok ko. Ma'am Caroline, nga nag-invite ko ni mo, Ma'am Caroline. Ma'am Caroline, muli na ko. Madlo ko mo tanong sa tubang. Ang dalan kay di na ko ma-imagine nga magiang sigsakyan na. Oh my God. Pero lagi no, pero ang ingon nila worth it daw ang pagsaka dito. Pero ganan ko kay nahina naman pod mi. At least gipatag nila gamay ang dalan pero may hadlok siya gamay. Uy, ginoo ko. Ginoo ko. Ginoo ko. Cable car. Ginoo ko. Ginoo ko. Knob na akong fit. And responsive na akong fit. Vainhood. Vainhood. Vainhood na. Ang shells. Ang shells. Siminto ning apart. So wala na kay hadlock din ha. Wala na kay hadlock. Hindi talaga sa buwan. Di ba ganina? Magita sa DPWH. Uy, ginoo ko Lord, magabi ko ulit. Uy, bantay. Bantay. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Pasaka. Oh my God. Pasaka. Di na kaayo. Kira. Ako dapat. Uy, ayaw ba yun? Fit, kanat mo. Ako kauban dili. Ako ang tapad. Ngilging na. Jotingog na ginang kuan. Kasi misahe di mo sa gapahimo ani. Uy, ginoo ko nga nung gibiyaan mo kami ang tawon. Uy, gusto na. Tama na ang tawon, ginoo ko. Yan naman yung tawon ni. Uy, layo pa man ang tawon ni. Uy, ano naman yung lugar? Diyos ko. Uy, ang isa, nangumpisal na. Sabi naman na kayo. Nangumpisal na sa ginoo ko. Ano gidaw sa kabalo sa gibuhan? Ginoo Uy, ginoo ko Lord. O, tingog. Uy, Lord, bangin sa ilalong, Lord, Bangin siko. Nakatutsiko. Nakatutsi. Jerpanohot earth. Dahil nakautot. Dahil nakautot. Dahil nakautot. Kahit jerpanohot. Uy! Nakapakumpisal ka na ba? Oo. Nung official siya. Nikuhan siya. nakakaliw. Nangadyo sa tulo kami tuo ako. Isa kakuan. Kinan. Uy, pagit siya na humantay. Ay, ginoo ko. Sa likod ng mga Wa tala. pa sila gaingon nga helicopter may dapat angay ani oy. Di ba sa kinanday? Sabi na ba di oy? Wala na ko kabalok yun. Sakto pa ba akong decision sa kinabuhi o dili na? Feeling bitaw ni mga naanak ka sa dool pero dugay pa kay ka maabot. Grabe naman ganyan decision sa kinabuhi oy. Tugnaw na kay Blumrock. Ah. Uy, ginoo. Uy. Grabe. Pero lingaw siya guys. Ladies and gentlemen, ayan. So there you have it. No? The roti mix.
Asa ka sa one bat? Sa role mo dito? Barista. Barista, okay. Pero, wala ka na hadlock first time. Di mo first time, di ba? Second time. Third time. Wala ka na hadlock. Wala, Aray. Wala ba? Chili, chilling like Chilling like a donut. Ano? Luso no. One of the chefs sa one bat. Hi, what's your name, chef? Si Lynn. Lynn, ang sa'yo maingon sa pagsaka ganina. Wala. Makapatay. Makapatay. Nangumpisa na ba ito nandaan? Nagumpisan. Grabe do. Kuya, okay ra ka? Enjoy lang ilang view. Enjoy. Puro hadlock. Mga ni siya ang pinakabuutan na mga front guard dito sa One Bat. Sila kuya. Nahadlok ni sa mga life ganina, pero enjoy ka ayo. Kabalik-balik ka the chef. First mapod na ko. As in, hi, this is our chef, our house and manager. Hi, sir. Hello. Si Madam. Ang amo ang Madam. Madam Caroline. Madam, welcome. Thanks for inviting us. So, saan may hitabo today? So, mag-rest, then ipang-check na to itong mga gamit, and then after kaon, start na tayo sa activity. Kana! Dapat tama! Laban Japan. Wala itong tent, my dear. Wala itong tent? Yes. Ano sa'yo mainganin mo sa itong tent? Sir, thank you, sir. Ano sa'yo mainganin sa itong tent? Hello, welcome to our home. This will be our home for 24 hours. Ito yung mga tent. Hi. Hey, T. Hello. Kapoy ka? Kapoy ko kinha nagbungkus duyan. Ganina? Sakit akong lubot. Nakapong ka? Ang ano yan? Kolo. Ganun ba na? Kanang gabok siya? Gabok ng mga pisik. Okay. Actually, napami ka ng bonfire area here, the Yossi area. So, dili rami sigarilyo niya kay. Bawal man magbisig sa asa. Ha, asa imo ang sinabili nimo imo ang Tumbler nga coffee. Ano man, ni mo butang di ay. Nasa van. Naasa ubos. Oh, no. Ang ubos guys ay masabot dito na pita. 30 minutes then kuan 50-50 mo kada buhi. Iyon kasi ang balikan niya dili din siya mosugot nga. Ako piti sa motor dili pa siya. Hi sir sa video. Ano sa name sir? Antero. Antero. Ano sa ka sa one bat sir? Server. Server. Hello, grabe na. Uy, grabe naman nga rin, sir. Hello, sir. Si Sir Ruel, amang sir. Tublok yung tubig, sir. Tugna tubig. Di ko alam. Ayo ba eh? Murag ko ng ice age no water. Unyang gabi, pag himasa mo yung gabi, di ba? Takigan mo sa katugnaw. Bi? Kung papiliin ka, isa ka box na inom, isa ka box na pulutan. Inom na lang. Uy, grabe naman eh. Uy, happy fiesta ka. Ayo, upper. Sisad, ano yung ma'am? Jacket. Masabay kaon. Masabay kalami sa view, sa kananan. Kana, amang patisod. Ano? Bantayan ako ng... Pwede mangurot ni ba? Adok niya, pero ganina, gikabuhi ka. Makatilo ka taga... Grabe ikaw na mga nangunay ka sa ano. Grabe na yun. Wala ka ikabuhi. Naulian ang kabuhi. Ali, sir.